Hi guys, payon ko sa ubos kay nagpadala si Madam Giselo niya magpalit din ko unya sa lechon manok. Lechon manok ang among sudan unya sa panihapon. Og daghan kaayong salamat Madam Giselo Amores from Sagbayan, Bohol. Si Mario wala diri ambot og asa si Mario, pero kinahanglan ta nga mulakaw kay hapon na para lami ang atong sudan karon sa panihapon. Wala na nako paro nga ang suga diri sa among kusina. Ambot og aha ka si Sherwin nagpaingon. Asa si Sherwin nagpaingon? Adapit? Adapit? Ilaabot? Wa galing ko kabantay. Alitan. Nag-adto sila unsa oras? Nang birthday sila? Ay, tuwa-tula ni Kuan, abok kay. Ang igsuon ni Kuan, Jimbo, naglitson man sa Kuan, baboy kay birthday man sa iyahang anak nila lang. Yan na ni Sinura Gamay. O, walay panty Sinura Gamay. Ag-ari sa ako kay na ako'y adtuon sa ubos. Nangahubog na siguro to sila. Nangahubog na to. Kay naadyo'y tagay dito. Ha? Ala, kinsa man ikaw? Dili. Diretso na ta mga jay, wala si Mario dito sa payag. Kay nanagbo di ay kuno sila ni Uncle LD dito sa igsuo ni Jimbo. Nya kay naglitson man lagi. Nya kaganiya sa buntag nagingon lagi ko nga managbo mi dito sa buski. Akong giignan nga adto dito sa balay ni Mother Earth kay managbo ta. Pag ato niya dito, nagyan siya nga di na lang kuno kay kaulanon. Pero wala man gud nagulan. Nya, abi na kog naguli diri. Tuad ay dito naguban sila ni Uncle LD paingon dito sa ilahan ni Abok na nagbo og dayon dito. Giahak ni si Mario. Mario ang tawag niya. Kay ngano sikat man siya sa Facebook page, Mario ang pangalan. Nahimong Mario na hinuon si Sherwin. Diara ako motor diri gibilin. Diretso na dahin taday kay hapon na. Here na ko sa Balingwan. Tapos karon akong i-cash out sa GCash kay GCash raman gipadala ni Madam Giselo ang iyahang gipadala sa ako. Karon mangita ko kung asa ko pwede maka-cash out. Dagan gyud kay salamat Madam Giselo Amores. Sarado na ang diha sa Atbang diha ko sa una magpa cash out unya karon kay sarado naman adto ta sa Kujiko dito sa may highway. I-try nato kung open pa adto. Hi, salamat. Open pari. Here ko sa Kujiko na cash out sa GCash. Kay tapa naman ang Kujiko Pharmacy dayon. Ang Chooks Tugo. Diri na punta sa Chooks Tugo Sosyalan. Kaya itong sudan karon Chooks Tugo. Dua ka ako ada. Ana ko ang i-prepare. Thank you so much. Dili manihalang no. Dili. Wala. Uy, Madam Giselo, daghan jud kaayong salamat ha for the lechon manok. And abangan ninyo ha. Wala. Ako no. Angon sa man? Dili mo gihatag. 500. 580. 580 tanan. Dira. Thank you so much, Madam Giselo, sa blessing. Abangan ninyo kung paraasan ni ang isa ka lechon manok. Salamat kayo. Yes, dam. Diretso na dayon ta kay gabiin na. Basin pag abot nato dito sa kuan, payag wala pa nilungag, maglungag pa ta. Kay si Mario ambot og asa na to siya.
Pero mayon tag nakadala to bring house pud sad si Mario. Murag Cebu karon gabi una kay ang buwan to ara o nya delikado ang baksan nga atang sa dalan. Diretso na ta guys. Ayo. Panagbo ko sa panhapon. Agay murag panhapon gid si Iboy ba. Unsa man ate? Agay dia blessing from Madam Giselo Amores. Salamat Madam Giselo sa blessing nga imong gihatag sa amo. Daghan kay salamat ma'am. Ako na kadjute karon kay naglain akong lawas duha na kaadlaw. Oh, nag-ingon tong laki ba nga. Nagjote si Anggeng siya nga wala kay nasobrahan. Giayo-ayo to gabas-gabas kagabi. Para nasobrahan eh. Oh. Nya. Salamat ma'am. Thank you so much. Nya si Joby. Oh, daghan kayong salamat. Daghan jud kayong salamat Madam Giselo sa imuhang blessing. Tanan-tanan sa amo ang tanan daghan jud kayong salamat unya karon na ay chokes to go nya nagpalit pud sad ko sa ako isa. Nya daghan kayong salamat ha Madam Giselo nya mga timing kay mao sa ilahang panhapon unsa inyo sudan? Na nagluto ra sa tanghon. Tanghon unya na ay Isagulan sa corned beef. oh amri si Jose. O si Jongjong. Tuwa sa ila, giapas si papa tuwa sila nanay, si nanay. So manhapon na sad sila timing kaayo nya diarang yang urig nga ko. Urig nga istan. Oh, di ba? Oh, asa mo ana? Oh, di ba? Oh. Original kini kayo, creative kay ni si Angging. Nya dani si ko ano Iboy. Oh, timing jud kayo ang pagpanyapon ni Iboy. Si Iboy. Daghan jud kayong salamat ha, Madam Giselo Amores nya. Ag-adto na sad kuging sa bukid kay para sa lugar ka. oh, kay gabi na sad lagi. Nya ambot og si Mario asa tuwa kay nami ay nanagbo kuno dito sa kuan, Buski. Birthday lagi sa anak ni Lalang na naglitson man. Nya nagyan si Ate Jiga kaganiha nga nag-uban day kuno si Uncle Ildi. Kato sila duha nag-uban dito. Nya nahubog na sa siguro to karon ambot karon dito sa bukid ug naa na ba nya basig way nilungag dito maglungag pasad ko karon. Nagari na ko ging. Ha? Salamat Titiya. Sige, salamat kaayo. Sa iyang kuan kay exam nila ugma. Na mao lagi. Naagari na ko. Nya naay bisita ni Angging Dani. Si Doy Doy. Nya aglawas na ko ging. Kisa ka ni motor. Ako sa ni Pagngon. Anak ko ilalilin. Kay sayang ang gasolina day. Sibo jud karon. Nya ugma birthday ni Riri. Hala, managbo na sad mi diri ugma. Kay birthday man ni Riri. Happy birthday. Oy. Nadani mga attackers boy. Nadani si Rimon, nadani si Abril, wa pa ni na gabae. Si Bintoy. Nadani na Alilin. Nag-live sa day si Madam Lilin ay. Nanyapon sila diri guys. Timing sad kayo ilahang pagpanihapon. Tamban nga buwad. Aw di na buwad, tamban nga labas dayon buwad. Nakapanginambog sa ti Koreana oh. Plato. Pwede sa plato si Mami daw ito. Ayaw na kay agpangas ako. Ha? Tingubo na ako dito kay naay grasyang nag-abot sa amo. Oh, lechon manok gihatag ni Madam Giselo Amores. Daghan kaayong salamat guys. Nanihapon sila. Kanira ako lino. Bugnaw ba ni? RJ Garcia Vlog. Hello Ate Lilin at Ate Mercy at Ate Maya Maya. Hi! Sibo ra ba karon basig na ay baksan. Paingon ako sa bukid. Nya i-timing nako karon pag nay mag-agi nga motor, musunod na dayon ko. Nya kay ang buwan to ara ang buwan. Murag saba sa payag.
Amot og kinsa kay bisita ni Mario. Abot na jud ta diri sa bukid. Wala diha sa bayan sa mo. Agi lang gyud ito nagkuha ko sa kaam, butang di ubag sa mangit. Uy, Mga bite. bi diha. Ato nga si Ron sa balay. Nagato din na siya dito sa kuan? Buske? Ato nga rin pangtaan ni manang Ha? Ano yung balay ate? Dito bigyan niya. Ako lang dito ako. Nagin man ni siya nga kuan. Dili agato niya dito din nag maro-maro gini siya ba? Guys, nandito si Mario. Lagi. Ma, nagbong si Mario ma. Isa ka. Dapat nga gikuha ang isa ka ha? Nagkuhan mo niya ba diba? Nya. Isa kalong ni kayo. Ate, gihot mo pre. Gatag na ako ng motaro di gitunol kay nako. Basik gitaguan sa nimo. Ay, nana pre. Ay. Guys, prank lang. Perang lang lagi. Isaksak ka lang ng kuan. Suga. Kani. Kung siga ba tanan. O ba kanina basa. Sinya mo gapon tay nga sunod ra. Agato mo may ganiha lagi. Masig baro. Bar ka karon. Nag-ima lagi ko ganina nga agadto mi nya. Nag-ima siya nga dili agdayon. Unya nagkuwan di ay. Na si Inko ani nyo ba na? Kamu ra lugar angkol ni, ha? Ang pantira may dan lagi atol gid siya. Si Inko wala taguban? Na. Okay. Nade kay dala? Bring house? Hubog si Mario. Nakadala ko na siya bring house. Tanaw na to niya bring house. Tani. Na ba? Agoy. Wa man diya. Asa may bring house. Tani di. Uy. Di ara ang bring house niya. Sa may bring house. Di ta magkuan Dani. Kay na ay. Kani. Lechon manok. Kani ato ning ipabugnaw. Pabugnaw na to ni siya og maayo diri sa ibabaw na to ni ibutang. Kay wa si Mario hubog. Hubog si Mario di na magkaon karon og tarong. Kay tagay ra na ilaha. Napaday si Mirianda bo? Si Mirian napadiha? Auto ana day sa Cagayan? Duty na sad ka? Ang putot-putot! Ang putot-putot! Ang putot! Humot kay na si putot kay gikaliguan na siya. Oh. Yeah, ang dito hayag kaayo. May gani kay wala nang unsa ang lights nga akong gi taod. Okay ra kaayo. Wala na palit sa hangin. Unsa man na diha? Agoy spaghetti sagos sampay na nabuang na. Ang putot-putot. Ang putot-putot na mo. Diyan na ka ha. To si Daniela sige agkuan. Kainggit kay gusto ni Daniela ganha Dani pero di pwede kay naanak ka. Lagi. Pagmahal sa imong mata. Na imo pagmahal to tanduayo. Photo sa video. Photo this video guys. Sige na ako sila for pundri isa guys. Ipusil ko para sa inyo. Ate sikit ko kuma. Ansa? Sikat na ako. Agoy sikat. Mario lang alam sir. Ano ta kagayan pre ato sa Surya pre. Dugo kung wasi pre. Dah. Di pa ko ay ko dan ko po. Tequila. Makita mo sa tequila ug mga wine. Makita mo sa dan sura nga. Oh, ko yan. Pre, sa mga wine. Kayo inom daw?
Binawa ba ko na katalog ya. Guys, ako inom ya ako. Inom si Mario, nag-inom. Kanya punta kay sila dadto. Nangahubog na. Bilang ni nato huruton. Nalimot ko. Kuan pa na ako gipakuan unta di ay gipa tad-tad. Mas lami tong dili tadtaron no. Mga unta. To sila natuwa na katulog na si Jimbo niya si Uncle Ildi na apo dadto nagkatulog niya gihabulan ni Sherwin tagay pa mga unta. Mga on nahubog na sila. Ay mga tagay hindi na sila nakaon. Tagay lang ilahadan niya. Manong kita dito pa akan siya kaon pa. Ngaon. Thank you so much, Madam Disilo, sa blessing. Yeah. Napag ko order ka ganyan sa TikTok. Abangan na lang ninyo. Kung para asa to Dahil kayo salamat, Madam Disilo. Sa tanan-tanan, thank you so much. Ugma. Birthday ni Riri Ugma. Nga. At ang pagkulit Ugma. Kaya magdito na ba dyan? Nanyapan sa din kayo na wag ko nagkaon dito. Dami ang gusto ko kaya ano. Ayan ang sauce. Kung ano daan. Nakababad na sa daan. Dami. Mahal-mahal ang sana siya kay tag 290. Tag 290. Tugnaw. Tugnaw karon. Hubog na siya.
Nagpuka mo si Mario. Si Jimbo, nag-ana na si Jimbo. Wala na. Manila din siya. Tagay. Asa nag-undang kong wala na'y buot. Di tapalkan si kaunta. Daw nakanindot sa tugtugo kay luto jud siya. Yung mga joy luto. Sa uban man good, naay uban nga. Ang mga joy sa lechon manok kilaw. Gadugo pa. Pero kanin siya. Luto yung mga joy. Pa, sudan niya magpamahaw. Ngayon sampay na ito ako itong ibagsa kuan. Sudan sa ero. Thank you so much. Busog na. Thank you, Madam Jessilu. Amping ka kanunay. Sa inyong tanan, amping mo. Bye-bye, guys. I love you all.